Nasi uban pero ayaw. Ayan. Voluntary. Pero, nagkamo sang maginikan na lere mo sa mong pamuyboy. Gipadako tamo. Gipiskuila tamo. Wamoy kabaws. Hoy, sayop na po na ginikanan. Diba? Dili na ninyo obligasyon ng anak. It was at this moment that he knew. He fucked up. O dili ang anak obligasyon sa ginikanan. Kundi kamong mga ginikanan obligasyon Yun, ninyong mga anak. Oh. So, mauna. Mauna. No? Mauna. Sa'yo, mamahaling relo, Rolex, pa sa amin, wall clock. Oh. Pero pareha sila Parihara sila oras. oras. Gihata ay pareha sila gikuan nga oras. Pariyaw sila batogo sa orasan. Nindot ka kutson ka, ako banig, pero parihara tag yapong pahuwayan. Oh, pareha tag Gipahuwayan. nakapahuway. Oo. Pareha tag nakapahuway. Kamatay mo, kalabira, sagko. Oh, so meaning Parihara tanan. unsa may moral lesson na? Ha? Unsa may moral lesson? Huwag kayong magmayayabang. Nga, Magayabang huwag na kayong magyayabang nga. Maganda ang buhay nyo. Pareho na naman lang tayo. Ayun. Kumakain ng bigas. So, sige. Welcome back to the new podcast episode of Marlo's Podcast. Ang akong guest karon is maulang yapon si Kayo. Jorbs Donkoy de la Cruz Eh, what's up? Kajologs. Dongkoy. Magkaw ako. Kaya ino sa gunag-gunag yung bangs. Oh, yeah. Musong lagom. Musong lagom. Ano, kalusang kayo puti. Ay, mura mag-t-shirt. Okay, o saan itong... So daghan tag istoryahan no. G. Ang ako istoryahan is kato una Ang Ramon Ang? Karamon ang pero before sa imuha sa ang kato sa imuha. Ah. Kato imong gi-share na ko na kuan kadtong sa kinabuhi ba na Parihara. kanang Napaulan siya kay nasa auto. So sa kinabuhi nay dato nay pobre. Oo. 'Di ba? Nay dato nay pobre pero kanang sa unsaon nimo pagdasa imong kagalingon nga dili ka mudakoy mong kung maabot ka na nga point sa kung dato kay ka nya dato kay ka nya bati kay ka makipalakad sa Balancing ba? bati kay ka mapalakad sa imong kaugalingon or sa imong mga amigo. So mahog ka po siya panahon nga manginahanglan ka wala yung mutabang nimo. Asam nila ganaling mga asam sila magkuwag empleyado. Ha? Asam sila magkuwag empleyado na dato kag nga kay kumpanya. Nya kung kuan Ato ka. lang po sa ubos-ubos. Kung amo ka Jerbs, kung amo ka. Wow, balancing. Ha? Tarungon kong trato ako mga tao. Mo lagi na. Di magsige ginara, di pa rin ang uban na magbiro kay mo ha. Kadungog ka to ka kuan kang kakita ka to akong gi-share no kang Ramon Ang Ramon Ang? na iyang Kaya halubilo mo kasi sa mga trabahante yung kaon siya. mo gani iyang anak iyang gipadakay. Iyang gipadako ba nga makabaw mo halubilo og tao ba? Tungod sa disiplina, sir. Mo lagi na. Ano number one? Mo lagi na. Dili ginangay bibibihon ninyong mga anak. Hoy, mga inahan. Nya kung bibi pa Jerbs. Ha? Kung bibi pa. Patutin mo na ni mula sa kayo. Di ba, bakit dyan ka ng mga, lanas mga 7, 6, hungaw gamay gapon. Tuluan na ni mo mga buhatonon sa balay. Mo na kinaunhan. Para inigdak ko, na ay mga nakatunan, dili magkaluloy, bunal-bunal ang looy, hoy bogo, kulukoy. Takala mo, dahil mo dahil, subo na di sa bulyo na. Sayop na, dili. So gikan jud sa inyong Number one, panimalay. yun ang lison yun. Mo na gikan ang unang training is gikan jud sa inyong panimalay. Oo. Gikan jud nimo. Diha. Asamahan. Asinahan. Oo. Ika Jerbs katoy mong anak katong last Jerbs. Uy, Uy. kutugi ko, wala to na ko sana gi-spoil ki. Oh. Ako ba ngayon, ayo, enjoy, kaya wala man tayo money. Unya na lang natin money, makapalit na lang kita, ano. Imo lang, ano, Pero kumuha na. Papa, baik hindi pa, Gir. Mahulot tayo mga ipon, makalihatid ka na ako, buhangan ka. Kasi nga hulot bitaw na. Liwat sukan papa. Sige lang, kaya gamay pa pero sulod ha, di na, baka na lang magkakindi. Kada kuha ayaw na. Kada ko ayaw ha, kaya mapariya ka na ako, hungaw.
Nga na dahil George. Disiplina dyan, boy. Dapat bahalag stricto niya. Usay sakit man sa atong pamilya na striktohon og maayo ba pero Ay, dili ko nga maayo. Istoryahan ko ni mo nga hadlok ba? nahadlok. Sabi ako Kung ana. mo mga parte ng hadlok ko siya, good. Nya karon makaingon ka nga sakto Imo dyan, imo na ba nang bibi, ah? Uloy. Maligin na. Sus mo na ko. Lain ba na sila kay malagko na kitong si magibibi. Wala manukol na nimo. manukol na. Yanuhon na nimo. Biyaan na kaniya. Ha? Biyaan ka. Mo Di na katagdun. Mo lagi. Hilaso na kayo magay. Uy, akong papa. Di tagdun. Wala na yan. Kamo sa giyaday. Yahay mo kamo talaga yung pamilya. Wala na. Oh, bahala ka di ano. Ayaw, Wala kung ka pa. ikaw sa nga anak sa nga asinso ka, voluntary ka mahatag. Bitaw. Oh, mo na importante. Maningit ka nga to kung nausa may kuwan nyo niya, Kuwang. kuwang nyo niya. Oh. Ay, nanubra man. Papaw sana, kuwang ng Japon, kuwang Japon gipon. Kuwang Sige, patin. wala lang mapuni. Kuwang patin sa papa pa. Kuwang. Na, palahubog na yung papa. Kuwang patin. Nasi uban, pero ayaw. Ayan. Voluntary. Pero, Nagkamo sang maginikan na, lele mo sa mong pamuyboy. Gipadako tamo, gipiskuila tamo, wamoy kabaw. Hoy, sayop na po na ginikanan. Diba? Dili na ninyo obligasyon ng anak. Oh. O dili ang anak obligasyon sa ginikanan. Kundi kamong mga ginikanan, obligasyon ninyong mga anak. Oh. So, mo na. Mauna, No. mauna. Mo na dapat kabaw mo lugar. Oo. Kabaw mo Balansin. Katawa ko. Hindi ko kasi. Bali mo ko dito, bali mo bayo. Gibawin ka mo na ako. Hindi ko kasi. Rap. Nawag tanong ko. Asa ka? Nalagi ka diha lagi. Kumawag ka, hindi lagi tingnan kita. Mga tayo, gani. Oo. Atay mo lang. Sige pa tani. Mali tambang na to. Kaya kita ginikanan naman tanong. Pero sa panahon nga. Basta mo na to ha. Di ate kasi Sarah George, mo nang kinahanglan yung disiplina no kay sa George ba ni-appeal mo yung party. Sakto to ka mo na angay. Kaya sa ni-appeal mo yung party. Ang giatay kay clown no? Clown ba? Ang clown nag-perform good. Bawa ka clown. Dako biya kay pasensya sa clown ka. Sus, ang katong anak. Sungugan mo gina. Usa ka anak George na Excuse me. Kaya di mo dito ka kadukol. Adili, Di mo kadukol no Sige lang mata. sa lain man ang anak di. Sa lain Ah, sa lain. Oh, sa lain anak. Pwede mo sa nimo sa kito. Manlag ko na. Ginadyo ka kagwanta. Bilunit na ko eh. Tukan pa mo. Inapapano bagay. Tukan pa mo. Pinagkakalags mo. Pinagkakalags mo. Suwayi gina. Di kay kuan mo kisipat kay si Diyos ba. Rami na bata. Kasi Normal. bata. Normal ra na sipat pero kabaw kung ang Bata, bata manggod bata, kung ang bata manggod nga gidisiplina bisag sipat na siya kabaw siya magpatuo kung badlongon siya. Nya kato kay Una. magpatagad yun si George nga na nagi-perform ang clown 3 siya kay nagyo siya sa tubangan magsige siya ligi-ligi kay iya jung konon iya jung kanang maligsan ko ang mga tiil sa mga mama maligsan ang mga tiil kay nagsakisakan Scooter na. nagsakisaki siya tong auto ba niya Dali, nagyo auto-auto. siya sa tubangan kay aron Matagad siya, mapansin matagad na siya bata. lagi ko kaya sa niya dako ra maka siyang bata Buyuyoy. niya ang mama is wala ra gibuhat. Kami dito nakaano mi nganong na kami dito tanan pag human sa party Isang ng birthday. basta na dira. Nara diya na pita. Kami ato kay nagstorya namin pag human sa party nagstorya. Unsam tong bata wag gyud ka hunahuna ang mama ato nga kuan. Lagi wag yung kuno nagbadlong. Badlong pa mo badlong ka kay dili ba na imong party. Sige pa magsugod ang party yung matin mo. Ingno naman ni mo daan ba? Ika magpabadlong nga. Di kayo masigikon. Bitaw, tinuod. Mauwawan si mama. Ana. Awan purmang mama o. Doon niya, plastic niya. Giandam na. Kaya magsaro nung neta tong taon. Uli na to. Sharon, balutin mo ako na mahiwagang plastic. sa iyong pagmamahal. Alam na. Ay, sig pabadlong nito. Bitaw, di rin tamatagal Purmata nga to. Ay, sig pabadlong. Mauwata. Tigil ka mo. Di kita hinon ka. Ano na. Kasaron ko nita. Hinon ka laki. Okay. Wala. Muna, gikan jud muna ang disiplina Badlong, is disiplina. Gikan sa ginikanan. Gikan gid na sa inyo. Muna first Para ang yun. pagdako sa bata, nindot bang? Oh. Dili siya mahambugiro. Mm. Kamao siya mubutang na slugar. Sinsyado. Mo gyud. Kay ang una jud ang Ang kasagara na bitaw ng mahambugiro. Ma! unsa? Titing! Ha? Out giro! Nalayo na ako! Patagad ka ng iskanan! Salamat ka, sinilas na ako ah!
Na! Kayo na po sa kisakyanan. But! Butititsan ko. Mm. Dili. Ayaw, gan. Ayaw. So, Tanga na yung mga nindot kalaki. man ang bata na mahadlok o ginikanan. Oo. Pareha na to. Ako mahadlok. Bag na yun. Kinsa? Bata. Oh, imo ha? Manub. Adili man. Butan mo doon. Abotan man to. Huwag nga. Siguro mo obserbaran ko mga palibot. Ang mama may mutubag Muna nimo. mahadlok. Ang mama may mutubag nimo dili mo lang imong anak. Ang mama ba? Sa balibugaw, kasabot. Ang mama may mutubag. Hoy, buwang ka. Naon ka mo. Kaya mga anak, kusog na kayo lubag. Sugoon mo. Karon. Wait! Ha? Wait. Karoon na mo kabi. Sige, magtanaw ng mga TikTok. Walas TikTok. Wait na mo. Lagi ka na mo. Lungag na. Whatsa? Ilabay masura. Whatsa? Sa una. Whatsa? Di ba? Lupa na lang mga sinilas. Lampaso niya. Di ka kayo huwat eh. Mo na bagid papa. Mayroon lang nagbuhi kog baboy diri kay ingkadako mapuslan pa nako mabaligya Ikaw, pa di ka nako. mahalin. Ikaw buwang ka. Kaon. Mulir kag kaon animal ka. Oo. Mo gina. Mo na gili kaya mo sa una. Mana what di ko ka kanang Wag ka kasuya na dyan. di ko kasabot ana sa una ba nga anong inganaon ko. Bibi man ka. Dili, di ko inganaon magugod pero di ko kasabot ba nga ning ano sila na ko mo istorya eh. Pero karon nga ginikanan ako Ibaw na ka. Yo, ingani din ha. Mutubag-tubag. Oo. Ana, di ba? Ana ni. Wala si kamay pa. Ikaw mutubag ba jud ka? Wala ka katubag sa mga ginikanan. Kausa na dyan ko nagkatubag. Usa na gin. Suka sa ako paghuman. Ngayon di ko pasaylo. Nangayon. Sugin mo nagkatubag ko. Pero wala na bunog na ko bunog. Bali na sinig Patuloy na ngayon kag sorry. Doon naging bulang bagi na sige kong sorry ba. Dawat ko siya mga bunal. Kay di mo na ganahan ako mama nga yung mga anak manubag. Ako pa yung nagkatubag ato kausap agad. Wala uban na katubag ikaw ra. Adi na sa nanubag na sa mga maldita sa diyan. Gam sige maldita gisuon sa. Bitaw. Pero kami sis na mahalog mi mo tubag na mong mama. So ako kay Praise God lang Mother Kel. ako kay mutubag bitaw ko sa una Tubag, pero ano? mutubag ko sa una. Unya mo na ra ko mama. Bantay lang kay abot balay. Eskrito ra. Dili pa man siya kakon. Okay na mas mga tao. Oh, na pa mga Di sa siya gusto nga mawawan niyang anak. Oh. So, Tanawa ha mga anak giyon sa ginuo pagpanggas inyong inahan. mo na dapat so ikadako ninyo dapat inyo Abot ra gina sa inyong panahon ay mo pagmahay nga nung tubag na inyong mga anak tungod na sa inyong kalaki gamay pa mo. Rapa. Ano di ko just mo ka flip top jobs. Flip ha? Flip top. Flip ra dili tap. So, mo lagi nagingon Malay eh. sa ilang uban sa. Oh. Ayaw sa mo pagdalig ninyo. Sige tagbalik ni istorya ha. Ha? Ang uban sa magdalig ninyo. Mauna. Yung mga kakaya niya ato libundagan mama. Mauna. Muna sa gingon Jerbs. Ang istorya sa utok, move on. Ah. Ang istorya sa kasing-kasing, hold on. Oh. Ang istorya sa imong tinai. Unsa man? Ha? Unsa man? Gutom. Gutom. Ayaw unaha ang gugma. Kay mapas mo ka. Oo. Pero kung dato ka, Ha? okay ra. Dato? Dato ka. Okay ra. Bata pa. Dili ba? Ayaw, magpundog daghang Japon niya. Ayaw Japon. Mo lagi. Insure Japon. Iridi Japon na mo. Mo lagi na Jorbs. Mo nagiingon ni Kay kada tuig naman, muna rin magtubo ng mga presyo. Inflation na. Kada tuig na. Mo nagiingon ni Aramon is ang na kung imong anak kabao makisama maghunahuna na siya sa kaugmaon niya ug sa Apo, sa dagan ba? sa imong kuan sa imong ginikanan. Hoy, mahadlo ko kay basin si mama atiman ako ani magana ni ani. So dili ra ba perminti nga bata imong ginikanan Oo. dako ra ba na tiguang madugay Wa na ka. wa na Kinul bitaw dili mo ang kwarta. Pero ang kwarta, magamit na ang kwarta sa tarusan nga pamaagi. tinuod Dili nga- tinuod Sakto daw to, dili mo ang Diyos, dili mo ang ginoo. Atong ginoo sara. Dili Ha? ang atong ginoo sara. Tinuod. Dili ang butang. tinuod Ha? tinuod Dili ang butang usa atong ginoo. Nga ba himuon lang ginoong kwarta. Kamito na yun, ayo. Di gina mao. Mao na. Wag gina sa Pilipinas. oh mo nang mingon Toxic ang culture sa Pilipinas. Tinuod maglisod og asenso kay tungod Oo. ngana unya ang kwarta gidaig si kay maayo diri No, lagi. kabantay ka Wa kayo. mo traidor Oo. oh kanang mudakuan mo ba Lagi may kwarta ba na ba? pangatag na ninyo na mo Taga-IBB? pangatag ta mong stars Taga-IBB, arong magdunga taga-sinso talan. Lagi, mag-una mo ka-sinso niya. Kami din, Pilipinas. oo. Wag yan po ng Pilipinas. Oo. Nindot din ang magdunga talan. yeah
It's a party! Mula kung nami extra dra, pangatag mo stars. Hatag mo star na, bisa ka na lang kung emoji nga star, okay na kayo na Oh, kaya ako na hatag ni Dongkoy. Muna. Yung artas politika, yung kahapit ang election doon. Nasa to? Oktober Oktober. gapon. Umugi pa ako sa pizza, putana niya daw eh. Masih makalitan to sa. Lo, ugma naman day. Ano Ano ba? ba? Nya, unsa na nakilista George kung kinsay mo ha? O, mo na ginasigingon nga mo, bawas na kita. Bisag kinsay Ato mo na ha. gini panahon nga bawas. Oh. Sa katoy lang gibuhat nga nanginhanglan ta. Karoon lang mo. Diba? Bantay Ano lang kung mo. gigingon, ay, paminaw. Paminaw. Kung unsa gili kakalidirato sa inyong barangay, Mm. inindot gini imong performance. Unsa nang liderato George? Ikaw leader sa inyong barangay. Liderato. Magkakapitan ka. Mo nang liderato. Gikan sa pagkadungog anong gibutar man ka. Mm. Kay Mayo kay ka. Mayor. Mayo din mo. Wa to mga kuan way nila post. Sagit ka may may tango. Barangay pa ni barangay. Oo. Wa pa na dapat og mayor. Gibutar ko ka kay bog tungod sa imong kamaayo. Mm. So pumaw na ipakita mo pagkamayo hantod sa hantod. Mm. Tanawa ron ng panahon na ron. Ano man? Ginahan mo muta di namin ginahan na. Di ba bati kayo ang kuan? Bitaw. Dungog. Kay wala mo gud sila makita nga. Ang pagdana nimo. Mm. Para ang mga tao di gyud po mapulan. Hoy, di na natanong sa Elisa ni ganahan gyud po mimula isang kapitan. Awa siya ron. Stricto kayo. Nya sinso na noon ta. Nya kung oras na manginahanglan ta, naada yun Naada siya. yun. Oo. Ingana man na. Ako gani. Di na tanong Elisa ni. Ano ba? Dili tong Siya lang gyapon eh. Mm. Kisa may kontra na niya. Ay, di na tinatagay. Nakauyon gyud niya. Hindot kay siya Bitaw. budaw. Masking unsa pa na. Tanawa ron. Oh. Di ba? Mm. Naghangay mo gwadunggan no. Mm. Ala, makabawas na gyud mi. Bantay mo eleksyon. O, di ba? Bisag unsa pa na, Mao na bisag niya. unsa pa na mo abot nga kontra nimo, nga kontrapartido nimo Di na magsilbi. basta maayo lang ka. Mm. Panalipdan ka sa mga tao, di ba? Nakauyon na nimo. Mao na importante. Dili ka mo serve as kuan sa imo kagalingon pero mo serve ka sa mga tao kay ang mga tao nimo Mao na pinaka-importante. balik ra mong gihapon na nimo, di ba? Sama ra gyud gyapon tug kagramon angkod na. Bitaw, Giunsa tinuod. niya pagdaang ihang mga Mga tao sa tao. iyang kumpanya sa trabaho. San Miguel biya. Oo. Giunsa niya pagdao. Di ba? Pero nabalik Pakisama. Kung wala yung mga tao nga ganahan mo trabaho niya kay Wag tungod batik kig Batasan. amo. Wag yun. Wag yun. It's either imong kampanya mo down gyud na. Unya. Diha magsugod yun nga dili na manglayas ang mga tao. Kumaayo. Sa ang Pilipinas. So gikan gyud na Amo pagsugod. mga kumpanya. Mm. Ayaw titiki na. Hatag yun. Oo, hatag mo si sweldo. Karon, Sakto ayaw karon hatag hatag. Hotdog boy. Hatag. Hotdog boy. Dapat magigutom na nga. Pagay pa ni hapon. Sila ba hatag na boy. Hatag na mo. Kung nami mga sobra na. Kuha mo yung star na yamon. So magsugod yun ang disiplina nimo sa imong kagalingon. Unya og makita na sa mga tao nga disiplinado ka pagkatao. Mura sa nagkagpapagmamaan ang imong Oh. Mura Dagat, anak. imo na mga anak ang tibok barangay. Ikikil mong kuwangan, Gerbs. papa ko. Muda, maliter na ka. Liderato din ko. Vice kapitan ka. Kapitan ko. Ano ba? Oh, bitaw. Samar ka po kang nagkatiman ug nagdisiplina sa imong mga anak. Kiyon sa nimo pagdas. Mao ra gyud po na imong pagdas barangay. Respeto nimo. Kaya ano Ay, amo? nagangay ko na dunggan eh. Excuse ha. Sige, sige. So- Lo, excuse mo. Ay! Nanuroy naman. Nangunay naman panuroy. Unsa? Nangunay na ko ng panguroy. Sa una din, mas di nila magpakita lagi. Ah. Ha? Mau ba? Wala mo ko kabantay ko, kaya ka na mga inanaurasay, kung man paninda. Mata mo ganda, matug lang mo ko agad. Nyaw, dili nakakabot nila. Di na. Dili sila manuktok. Hoy! Adi, abli naman na. Abli na pimipunta ng katong nagmata ang mga tao sa mukha niya. Yan, nangunay nagpangunoy. Mata na ko mag-audto kay paglungkag ako. Malunggan magas mga marites ya. Kay. Kita to na rin kung ako kibaw. Pabimbayan sa buwang. Kaya no rin, kibaw eh. Pagmata ko. Saan ko nga, amo mga kibaw. Nga naman, nangunay na sila. Sa unang panahon, di nila mapakita. Mauna. Mama, bati yung dungog. Oh. So, dapat, Sa una, pagsugod pa lang imo ng gitarong, di yun tama, bati ang imong dungog sa
Tibuok barangay ano. So unsay Di mo taga milisan. Gerbs kung anak ano Karon karon siguro mabayon pasar pa daog ka. mo. Un, kung siya sa bala. Ang naman kutubra ka barangay imo pangandoy. Barangay ayoy. Imo sa gyud na yung pagkataas nimo pangandoy, di ba? Mayor, mahimo kag senador, mahimo kag vice president, mahimo kag Ana, president. ana gud. Mo lagi na. So, ang ato ron kay nag-usab-usab na mo, nangunay naman mo karon nga kuan padung nga eleksyon, dapat sa gunso na iguman sa eleksyon kung makadaog man gani mo. Ana, buhat gyapon. Buhat Japon. Dili na mo ka basig mawagtang na sa jobs. Ano Unsa gina? man mo matambagan ni nila jobs? Hey, kung mawagta mo, padayon naman sa inyong pagkawagta ay. Ano lang ay? Kapoy ninyo. Di man kay kami rin lang nagatong daghan ba Dagan. Ikaw kay imong gistorya kay nagistorya ka dili ra sa mga galingon imong gida ang mga tao pod. May ako nadunggan lagi. Nga. Nabuong mo yun, no? Bitaw no. Mora na imo nagisumbong ang imong aligot-got kay aron madungog sa tanan. Oo. Di ba? Dili ra imo haning aligot-got aligot-got At least nakaibaw mo kay akong gisibya ha. Oo. Nga ang ilang gikuan nga. Kamu kuno ana. Wala kay aligot-got kinatog grabe ka to. Tuko. Kamoy panindag kadlaw puto. Batag alas 3 luto ka. Nga kauman. Ay ko na magbata lang kay ka. Nga ikaw matinda. Wala nila kakabangon wala power. Mo na. Ya, unsa may kanang matambag nimo ani nila jobs kung makadaog man gani sila. Wagtang gyapon kay mo padayon mo kawagta ko. Kapoy na yung pangita. Ingam ka. Namatid ka. Kay player sa unang buwan eh. Hilagi kag yata naman. Puro kag kigopors. Mo na guys kung kamo mga sir, mga ma'am, igdagaran nyo nya. Una sa taon ang mga ang itabangunon, di ba? Oo. Nya ay sa tamo kawagtang oy kay dili mo Naruto. Ninja. Mo gani. Wagtang mo may pagpalayo naman sa inyong pagkawagtang eh. Para di nila mahasot ang taong mga tao ninyo. Mo gyud. Na so mo lagi na ay lang sa ay dako mo sa sweldo dito. Dili no. Lang. Ang gamay ra no. Bawas na lagi. Mo lagi na gamay ra sa Ay, sweldo. sa kay magsukit-sukit na nila. May lagi. Ay na lang. Di na lang tawag kusok-kusok. Ang amo lang ani kay mabalik ka ng among serbisyo, ang inyong serbisyo. Tarong pagdain taon. Tarong taon ninyo. Ang mga request in taon mali pinaka-importante kayo. Unsa may pinakauna nimo request kung nay makadaog na imo jud Suga! gibutaran? Ha? Suga. Na unsa day inyo ha? Ngit-ngiting dan. Dan. Mo na delikado mo na gikakuyawan sa mga manarbaho. Unya ka nang sa stunga lang job so ka nang. Kaya magsugod ang krimen anang ngit-ngit. Nya di ba daghan sa maligsan dira sa inyo? Gani itungod anang way suga ngit-ngit kayo. Ngit sad no. Ang Kasi kanang sa tunga. katong sa tunga. Pedro, ang kanang suga sa city, Derb. Mm. Ang barangay na mo request ana. Bitaw. Dili ang mga tao. Bitaw. Kamo taga barangay, di na nyo makuan. Kamoy mo adto sa barangay lahog ra gud. si Kihol. Eto na dito. Ay, kinahalag pirma ka mo, pirma na po. Una pa mapurong. Ayaw na pirma. Uy! Di bitaw na inyong kwarta no. Inyo na na. Di bitaw na inyong kwarta no. Ibig na yung kwarta sa mga tao. Mm. Patahi sa mong taas kay bulsa abot diri. Na makuot ni Maura. Mo gud. May bilin tax kalibo dili na makuha. Ang tag 20 ra. Patas-tasan ni kamot sa inyo ha. Tinuod. Ayaw na maginahalan ka na mga pirma pa sa mga tao, sa mga silingan. Kinahalan pa katong paging-paging oh. Unsa man to? Ato sa dinggi. Dinggi. Mm. Uy, magpasa ta. Uy, kinahalan na pirmo. Ayaw no. Pagkala mo sa tinuod no, importante man na. nag-experience ko. Dito, kanto ko Singapore. Wa gyud na yung anak nila. Every Friday sila magpaaso. Automatic na. Automatic na. Wala na pirma-pirma. Tungod. Pinangga nila ang mga tao. Kinanglanon Di sad. magkasakit. Kinahanglanon sa jud. Kaysa mapirma pa niya. Kagaw na. Mapulan ba yun ang mga tao? Kapit pirma. Ayun na lang pirma rin. Kabaw Ano ba magkagalaw mo? Ayun na rin. Sige, request mga tao. Luka, buhatan. De, tanaw sa nila nga ang request is makatabang yun. Oo, kinahanglanon gyud. Like kana, suga. Kaya daghan na aksidente dias Maracas. Nya ngit-ngit pud. Di ba? Usa na, ang kanang dinggi. Mo lagi. Usa na, daghang mga bata. Hasta mga dagoy, madutla rito. Mao lagi, mao pud lagi. Mao ra guna. Mao na guna dungan sa Pilar, una. Uy, kanang nga rin service. Uy, kinahanglan pa mo sa inyong, kisang yung leader niya. Kinahanglan pag napo ka tao, pero mo, ha? Sa ito pa, katong wala, nagkana kayo napagas mo lang mo. Man na to. Di na to ka pirma. Tigok na to. Tribute na. Tribute. Sa, Mao lagi. sanay mo. Duka mo. Mao lagi na. Kay dili man na siya bag-o nga request.
kanang nanam naghimo naman na so ang inyo na magpapaluap na Oh, naman. palo. Di ba? Nananay Nabuhat. budget yun, nananay Oh, budget. nabuhat na ba yan na? Dili ba na bag-o nga angay Ang buhaton. buhato na lang sa barangay, sa sityo, no? Mm. Para pa-snack na lang sa katong nagpabumba. Tinod, Mao lang nga. Oh. Pa-snack ko. Nya, unsa may Pasalamat ba, ha? O si kung namaligya kag puto unsa may snack? Magkaabot ko ng magkaabot sa Oo, sabot tinda. magkaabot. Putoy. Oo, bisa. Ya wag gyud nakaabot. Ano sa Makatabang pa mo ni. Ari tas magbahog. Oo. Lingko gyud magbahog yun. Malitig ka. Ano maligya digo. Wala, pala gyud bikiriyo. Lingko gyud ay sulit gyud magbahog yun. Pagkapakusga na. Wala, upat na nakakuan. Oh, lang ko na snack lang ko na. Kana ra gamay ra mo palipay sa mga Kana tao. ko. Nya suga lagi yun, importante kina suga sa Kana mga importante gid. sa joke ba na mga skinny Tinod. Sa mo ang ngit-ngit ng gyapon sa Ya. I-request na. i-request Kaya siya. pwede Oo. patuman din na niya. Oo. Happy the election lagi mo. Oh, dapat to. Guys, kung Konting lihok katong ninyo, ha? mga naminaw, nagtagapaminaw na mo diri ha, share, like, aron paglambo, apil ni sa paglambo sa atong barangay diri. Oh, no? katong Barangay nagsubaybay ba? Lahog. Oh, mga nagsubaybay na apil sa star si Dongkoy sa down sa. Okay. Ay na lang stars no. Ang panghatag star Ay na lang ay, sis, napula na lang. Triangle, baby rocket, kuitis, ala, sige. Pabuto. Mauna. Baby daw. Ala, good. Mm. Ora maging importante kito. Bitaw. Mo na importante guys. Ang ato lang is kita ra maglinabanay diri kay asam data Kinabang padung na ano. yung mga nya, walagi masinso lagi niya. Nagbaho sad ba ng De gerbs kung kani ma-resolve na to sa gagmay lang ang mga pamaagi naggikan nato ang disiplina o kanang paghatag og tabang mo damay-damay naman musaka na mo Tinuod, dili ra ko Tinuod. dili ra kung diri gikan Dili. uy may pambarangay lahog nindot kayo pagda Oo. kanindot na ayaw siguro ang inyong kagalingon. Mm. Unya na na. mm. Ha? Unya na. unya na ikaw Tabang man sa- ikaw man na Tapang sa Tabang serbisyong totoo ba? publiko Na publiko na. unsa nga Lain sa kay barangay. Publiko, serbisyong publiko. serbisyong publiko barangay Di natutulog ang mga barangay kay Bali- nagbantay sa mga inatay. unsa na ta pila naman ni Ha? pila naman ni Si pila na ta? pila na ka oras ba Ay man. Ay, so mao na to guys, ang among kuan guys is dapat kabaw sa ang importante gyud ani is disiplina gyud sa imong kagalingon. Magsugod Gikan sa mga anak, gikan gyud na sa amahan, ginikanan niya na maggikan oh, disiplina. gikan sa inyong panimalay, hanto na sa pinakadako nga kumpanya nga inyong gida sa barangay sa tanan sa leader baron. Kung unsa na gani mo kamao ka makontento. Ayaw na taong pangita pag nga mo asinso. And stay humble lang you guys. Paabot ra kay masinso ra magyapon ka. Bitaw. Mas So more than pa ang grasya maabot nimo. Kung tinarong ang imuhang pag kay dili ra mo Servisyo. ang kinabuhi dili ra mo naras babaw pirmi no. no, nabitaw nas kanta sa Aegis bitaw parang gulong. Oh. Gano kanta ka. Sana sabi ko nasa ilalim na ba? Gulong ng palan mo na. Eh, Dili na mo. Kalimutan. Kamu na lang pangita comment Bukas, mo. bukas na sa ibabaw naman. Mona. Gulong ba? Oh. Gulong ng buhay. Mm. Patuloy-tuloy. Mo na no. Sa pag-ikot. Ngayon Hantod natin- ikaw malipong sa ikot-ikot. Sige kang ikot-ikot na malipong gawin. Mo na, George. Oh. No, mo lagi na. So guys, Sa ganyan mo makuntit ka. Baon na ka makuntit. Hindi na kayo. Diya magod magsugod yun lang. so, Wag. amora lesson ani. Ayaw, gimuang ginoang kwarta. Oh, Ginawa na. no. Ayaw padas mga kwarta sa mga sulsuhol. Mm. Mudawat ka, no naa sa daan, o sakto ba na? Bito, Kinaga mo pagkaon sa imong pamilya, sa imong Luhatan nga. Oh, da. bati, yoy. So mao na Ang gaba di magsaba ang yun. uban magud kay ganahan jud sila daghan jud kay sila kwarta Kung ba. ang gaba mo, ganyan ang gaba di magsaba. Nagunaw na ako jud. Ang ako ang mo tong istorya ba sa so nakahibong ko ba anong ganahan kay mga tao nga daghan jud kay sila kwarta. Hindi ang ako man yan ko niya. Tanan taon nang hinahanglan magkwarta. Oh, tanan taon nang pero ang Pero ayaw lang gigi mo ang Ginoo. ang imo ba kay ganahan lang ka nga ang ako lang ba kay ganahan ko nga nakoy kwarta nga akong makuha kung emergency butan tag Ana. ma-hospital ka
anang kinahanglan bayran. Good. O ingana lang jud ba kanang naa lang kay makuot ba dili jud ingon nga daghan kay kasaon man nimo good nga. Ayaw palabig pang ambisyon. Paabot lang ang maabot naman nimo. Mo Diba? lagi. Ano lagod? Kung sobra kayo sa Panghatag. Panghatag jud. Itabang sa dunit ka charity. Di ba? Oo. Di bisig dili charity katong mga kuan O di mga si charity. sa inyong barangay Kung ninyo. di si charity, si charito. Charity. Magsuhod ng doha. Charity, charito. Ano good? Mo gani, di ba? Pareha ni Ramon Ang ba, yan na siya nga, wag niyong juicin ang pera. Pero tanawang niyang paghabag. Pero wala ko ni hatag, Wala eh. siya mo gamit yung kamera ka ng video-video. Mm. Hindi siya ganun. Wala niya. Simple lagi. Simple Uban ra. ko nung kayo mutabang. Tiyuhan pa. Juhad ba? Ano ba? Mm. Pag TikTok na lang mo, kaya mataas pa na yung view. Di ang Ano, bitaw? ako kung ganahan ko, kung magtabang ta niya, mag-video ta, ganahan ko, ang akong purpose nga mag-video ta is ganahan ko nga makakita ang ubang tao, unya makasunod sa sila. Di ba? Oh, pwede mo sir, pwede mo sir, pwede Maana mo ka sir. bang, uy, sila nanabang mga silang dungkoy nga wa kayo. Nya, kita mo nga nanabang mi, panabang sad mo. Ano ba? Di ba? Dili na mo ingon nga kuan. Ana. Di ba? Kung naagay mo yung... Tabang sobra na gini- isabang. Sobra na gina na inyong... Yung kwarta. Grasya o inyong ayaw gani. Ang panghatag sad mo. Share mo, share. Pareha Ramon ang wa man nang hatag na to. Ingon siya nga bilyonaryo bisang hatag. Nagatilaw naman to. Kaya bago itong ubal ko na nandawad na to. Mo lagi. Masangit lagi yan ang... Mao lagi barang Kaisaan, malaysaan. naisaan. Gamay na lang. Imbis, sabwag ka itong paratanan. Oh. Nasaan sa 100, ang 50 to dito, ang 50 mo. Mao na tag. Wala lagi. Mao na lagi na. Daghan nag-agi Ay, ba? yagi town. Daghan nag-agi nga kamot ba? Kay di ka mo rin ang hinanglan, daghan. Pero og nakadungog ka Daghan ang ni. hinanglan, daghan ang tabangunon. Oh, nakadungog ka ni Ramon ang hatagit na may tag 1 million lang oy. May tag 1 million. Malas na mo. Gamay ra man kay na ay. Malas na mo lang. Kamot ko si gamay bagon. Samtaon mo. Ay amo mo Liyaw say mo, eh. ang 1 million amo sa itabang. Promise. Tinuod na niya. Nyak, tinyak. Tinuod na niya. Nyak, boy. Si Edison mo lang nyak. Ate ka, nakita ate ka nga ito. Carbon market, buwang nga ka. Kisa gay niya. Nang ito ibaba niya, na ibata. Bago na niya pamilya, daghan mo na pamilya buwang. Ito ha. Dagang kaya pamilya. Dagang kay kagkwarta, isisir sa na. Mo na. Alasin mo dagang kwarta, dagang kay kagpamilya. Mo na. Tabaan ka na. Patay ka na. Mo lagi na. Ang among kuan is mora kita among hangyo ninyo no. Di lang ta kayo magdugay kay aron kuan man sad. Hindi kita magdugay, kaya magkuha pa kang yuyu. Magwapo ko sa akong anak niya. Daghan pa siya sa tagbuhaton no. Oh. Nya ikaw pud. Nya. Laag na sad mo karon. Dili ko. Sabtaw, tawag si taglaag boy. Ito. Shout out din sa tong mga. Shout out ko ni Jonathan Atabay. Judek, shout out. Ikaw yung mas shout out din. Shout out din ay kinsa ba ako shout out. Daghan ko shout out day Richmond Del Mar sige subaybay sa atong podcast no. Mo chat jud nato mga Da, good. Bay ataya Nice ninyo. ka, bay, Mon. Bay ataya na atong ataya nimo podcast bay si kayo si Dungkoy sige pakasabay ko mo na ko ganahan ni Dungkoy kasi sige nagpangasabay. Sabag ka. Maka. Hindi na lang kasabaw. Dito na sa bibibihon, oy. Nakatawa sa siyang. Nagko pala na sa dito lang. Manuko na nato. Nakatawa sa siyang boots. Yung boots ba kayo Ano mo? naman, agad tong, Magkanahan ako boots. Ha? remote ba? Push off ba? Push off. On, push on. Push on. Push play. Oh, push play. Push on. Mimula mo chat siya. Nagsubaybay po siya. Nanood sa Christmas tree. Gamit lagi ladder ni mabot. Ang star na sa tungod. Star, tungod. Ihata lang star na mo diri. Samtaong ka. Share ba? No. Star ba, star? Hindi ko pa. Star. Ang star, dili na ni mo hatag. Di mo ibutas yung Christmas. Di na may hatag mo, Bing. Kabot. Pila na kapasko rin nila, Bing. May kakabot ng taga kaya. Shout. Big shout out ninyo. Ihay lang ko ninyo. Hi lang ko ninyo. Hi sa ko nila. Ay, kanay lagi taga Hills, Richmond Del Mar and more to run. So, don't forget ha. like and Follow sa subscribe. ako ang Facebook page. Oh. Kajolog Dongkoy. Oh. Subscribe mo sa ako ang YouTube channel, Dongkoy de la Cruz. Yes. Don't forget to like and subscribe sa atong page, Marlo's Podcast. Subscribe to my channel also. Daghan tag ibutang nga link ha please kung subscribe. Suporta mga tunay ba maura na mo mga kalipay diri no.
para Tuloy ko para masagot niya. para magpadayon na ta diri gamay ba. Mao ra man imong lingaw-lingaw ni Dunggoy kanang mga istorya-istorya namo kay kusog mong gani siya mga saba. So ganahan mi nga naa siya pirmi kay para magsige siya pangasaba. Pag-amping yun mo kayo na, di mo mag-amping, isibya ko ng inyong kalaki. Bali na. Ay mong hatag jud og kanang ay mong hatag og kanang gamay lang nga tsansa nga si Dunggoy mga saba ninyo. Saba ko. Alright, so mao ra to. Ikidali mi sa oras. Kita liligo na pumatik. Wala ro for 12. So, mga taran! Oh. Salamat sa pagsubaybay sa Marlo's Podcast. Mao ni si Dunggoy, akong co-host. Ug ako si Rex Pau. And ako si Marlo. Bye! Alright. Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo